Kumusta kayong lahat? Nandito na naman ako. Dadaan muna sa wall ninyo. Karon akong buhaton magtakos ko og bugas para ma-budget namo adlaw-adlaw kung pila ka gantang among dungagon kada adlaw. Kaya kinahanglan siya takson. Ito na. Tapos sa bugas. Mag-estimate ni kung pila ka kilo ang mahulog-sulod sa isa ka adlaw. Kaya nahanglan makabalo mi para mabudget na namo kay bayupay ra ba mi diri. Para may bawa na mo kung pila ka kilo sa matag dungaw. Paniud to pila ka kilo, paniapon pila ka kilo. Para dili manubra ang pagdungaw. Kaya takson ang bugas. Kaya masayang mo kung manubra dili mahulog, matalkuan, matagkaon. So need gid namo nga ma-estimate. Duha ni kasako nga bugas. Yan, among paano kung pila na kabuan. Kung isa ba kabuan ay na mahurot or pila lang ka weeks. Kaya kinahanglan takson. Tungod sa init sa panahon, so dili malikayan nga sinuoton kita.
dahil ihapon kung pila ka silupin ang nahimo na sa pagtapos. Balik ka silupin. Okay, one. Pero kapagos ba? 11 ka plastic, silupin ka na. Yung sa kasapot? Oh, nya 5 ka inani Pero ka kapagos paso. sa kasapot. 11 na siya Dali, pa. dali. Tapos tag-5 ka tapos ani. Ay, na press. Pero ikuan man ni ganina. Dali, tagaan ko na yun. Dali, ito sa may kasapot. Hindi siya diri sa ako. Ay para diretso na. Ikaw may sabot. Tanan. Kaya lang bigla pag-ansam na eh. Okay, gamay pa. Bugatan mo. Ay, nasang isa. Okay, that's all muna. Thank you. Bye. Bye muna. God bless us. Take care everyone. I love you all. Ano ba? Among sudan gulay for tonight with tuyo. May sardinas pa. Miga. Yan, maglaoy daw may karon.